Aron masigurong malikayan na ang gihulagway nga diskriminasyon sud sa mga resorts, usa ka webinar series ang ipahigayon alang sa mga anaa sa hospitality industry. Aniya ang report. Karong adlaw, magsugod ang webinar series nga gipasiugdahan sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga anaa sa hospitality industry. Ang naasoy kalihukan himuon kausa matag semana aron mapalambo pa ang turismo sa Dakbayan ug aron mas sensitibo ang mga resorts sa panginahanglan sa mga PWD ug sa mga batang with special needs. Ang tourism ang good is for peace of mind. It's for relaxation. So everybody should be able to access this. Naumol ang ideya, human miani og mga negatibong reaksyon gikan sa mga netizens ang tubag sa resident shareholder sa Plantation Bay nga si Manny Gonzales. Ngadto sa post ni May Pahes, kinsa mipadayag sa iyang kasagmuyo, sa iyang kasinatian uban sa iyang anak nga may special needs samtang anaa sila sa naasoing resort. We want na mga hotels and resorts will really be sensitive. We'll really reach out and make the stay of our visitors memorable and to meet their needs. Ang Department of Tourism gikatahong nagpadayon pa sa ilang gihimong investigasyon sa insidente. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.